Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 13, bersikulo 16 ngadto sa 20. Si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kon inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglang matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ang tawo nga nakigsalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab sa nagpadala kanako." Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.